Adlaw karon nga Biyernes sa ikaunom nga semana sa Pasko sa paggabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka gabi ni ana pinaagi sa panan-awon ang Ginoo miingon kang Pablo. Ayaw kahadlok, padayon pagwali, kay ako nag-uban kanimo. Walay makapasipala kanimo, kay daghan sa mga taga-dinhi nagtuo kanako. Busa si Pablo nagpabilin didto sulod sa usa ka tuig ug tunga, o gitudloan niya ang mga tawo sa pulong sa Dios. Sa dihang si Gallio mao na ang Romanhong gobernador sa Gresya, nagiusa ang mga Hudiyo o gidakop nila si Pablo o gitaral sa hukmanan. Mingon sila, kining tawhana nagdani sa mga tao pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Sa dihang musulti na unta si Pablo, mingon si Gallio sa mga Hudiyo, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo. Apan kay mahitungod man kini sa mga pulong ug mga ngalan ug sa inyong kasuguan, kamo ang angay mohusay niini. Dili ako maghukom niining mga butanga, ug sila iyang gipagula sa hukmanan. Unya, ilang gidakop si Sostenes, ang pangulo sa sinaguga, ug gikulata atubangan sa hukmanan, apan wala kinitagda ni Gallio. Sulod sa dagang mga adlaw, si Pablo nagpabilin sa Corinto, uban sa mga kaigsuunan. Unya mibiya siya kanila og milawig, kuyog ni Priscilla og Aquila paingon sa Syria. Sa wala pa siya mogikan, nagahimo siyag panaad didto sa Cencrea og nagpaupaw siya. Ang pulong sa Ginoo, salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sultihan ko kamo, maghila kamo ug magminatay. Apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babayi hapit na manganak, maguol siya, kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan inikataw sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay malipay man siya nga natawo ang usa ka bata. Mausab kini ang mahitabo kaninyo. Karon naguol kamo, apan magkikita ra ako kaninyo pag-usab, og malipay unya kamo pag-ayo. Kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inig-abot niadtong adlaw, dili ka mo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang amhan mohatag kaninyo bisag unsa inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.